So naaday ta diri update dai ni nato diri sa simbahan sa Luka Tanhay. Luka Disciple Church, monthly fellowship ni siya sa mga pastor. Kaubanan ako mga pastor. So muna ito mga kaubanan mga pastor. Human sa among fellowship, human sa pulong ni Lord, pagsimba, ngaon na pud mi sa physical nga pagkaon. Ano yun? Diri ni sa Tanhay City o Barangay Luka. Simbahan ni Pastor Norben, Luka Disciple Church. Kada bulan, every last Monday of the month, mo ni ang panaghiusa namo nga mga pastor. So ubay-ubay ni ato mga pastor. Napagiuban ani nga wala pag yun makatambong tungod sa kalayo. Naay Bayawan, naay Santa Catalina, naapoy Himalalod, Gihulngan, naapoy La Libertad. So tungod sa kalayo nila wala sila makatin karon. Muna nga pipila lamang mi kabuo karon nga nagkayusa sa fellowship namo once a month. And hopefully next month maubay-ubay nami. Adto na po mi og Valencia. Salamat. Update ra ni, God bless.